Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 28 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Ato karong gisaulog ang Holy Innocents Day. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 2, versikulo 13 ngadto sa 18. Sa diha nga nanlakaw na ang mga maalamong bisita, usa ka anghel sa Ginoo ang mipakita kang Jose pinaagi sa damgo nga nagingon, "Bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan ug pangagiw kamo ngadto sa Ehipto ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo kay ang bata pangitao ni Herodes aron patyon." Busa mibangon si Jose. Gidala niya ang bata ug ang inahan ug mikagiw sila niadtong gabhiuna padulong sa Ehipto. Nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, "Gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto." Sa pagkamatgo ni Herodes nga nalingla siya sa mga bisita, hilabihan gayud niyang sukua. Unya misugo siya nga pamatyon ang tanang bata nga lalaki nga nagpanuigon gikan sa 2 ka tuig ug ubos ug didto sa Bethlehem ug sa mga dapit nga kasikbit kini pinasikad sa iyang pangahas nga maoy gidugayon sukad sa pagsubang sa bituon sumala sa mga bisita. Sa maong hitabo, natuman gayud ang giingon sa Dios pinaagi kang propeta Jeremias. May tingog nga nabati didto sa Rama, usa ka mapait nga pagminatay ug pagbangutan. Naghilak si Raquel tungod sa iyang mga anak ug walay makahupay kaniya kay patay naman sila. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.